So unsa man ang kamuturan? Ang tanan tao makakasala at tubangan sa Ginoo. O ang bayad, ana ang Bible nga bayad sa sala mo ang kamatayon. O kamatayon na eternal. O ang nagabad news lang mga higala, kita tanan nakasala sa Ginoo. O ang Ginoo infinite siya. Mo nang o ikaw nakasala sa Ginoo, magantos ka sa impierno. So mga higala, kita tanan nakasala sa Ginoo. Ug mo na si Jesus nani siya sa kalibutan. Ano man mani si Jesus sa kalibutan kay tungod kita nga mga kasala wala tay pag-asa sa atong kagalingon. Kaya ana ang Bible nga atong mga maayong buhat kay susama lamang sa hugaw nga trapo. Ug ang atong pagsunod sa balaod kay dili na makapahimog matarong nato. But ang balaod mo na sa amin nga imo may baw-an nga ikaw magkakasala gayud. Og kitang tanan nakasala ta sa Ginoo. Ana si Jesus nga kumutan-aw lang ka sa usa ka babay or laki nga nay kanang hugaw nga pagunahuna, ikaw ni commit na og adultery sa imong kasing-kasing. Ug ana si Jesus nana ang law nga you shall not lie, but kitang tanan nakapamaka. Ug ana ang Bible nga ang tanan bakakon kay angay lamang itambok sa linaw nga kalayo. Ug mga higala mo na ang bad news, dili na maayong balita para nato nga mga tao, but naay maayong balita nga si Jesus Christ nani sa kalibutan to save sinners. Ug ikaw mga higala ug suon nga mga kasala, kung ikaw muangkon ka mga sala para imo ni nga message nana ang Biblia nga kani trustworthy ni iingon nga si Jesus Christ nani sa kalibutan to save sinners. O si Jesus Christ nga gisamba sa milyon nga angels ato sa langit nani sa kalibutan dito og kanang flesh nga kapriya sa ato nani sa kalibutan nagpakatao Ginoo og man nga niani sa kalibutan. Napakatao siya mga higala. Ano napakatao siya? Kay iya isave iyang mga katawhan sa ilang mga sala. O si Jesus Christ tungod kay kita ang tanan mga kasala dili ta matarong. Si Jesus Christ kay ni-live og 33 years diri sa kalibutan para nimo nga maangkon nga ikaw mga kasala og mosalig ni Jesus Christ. Kay kung ikaw motuo ni Jesus, ang iyang pagkamatarong iya ipasa nimo. Ug wala lang natapos dira mga higala. Si Jesus Christ kay gilansang sa cross kay tungod siya ni angkon sa mga sala sa iyang mga katawhan. O ikaw maangkon ka nga ikaw mga kasala ug mosalig ni Jesus. Si Jesus Christ kay iya na nagihuman. Si Jesus kay iya gitubos iyang mga katawhan sa ilang mga sala. Usa may pagpamatuod na mga higala. Si Jesus gilansang sa cross. Wala lang siya gilansang sa mga tao, but gilansang siya, gipanisyan siya sa Ginoo kay tungod siya ang niangkon sa mga sala sa mga katawhan niya nga mga kasala. May higala, si Jesus Christ niana siya nga my God, why are you forsaken me? Napamatuod na nga si Jesus Christ day kay binayaan adto sa cross. Kana napamatuod na siya nga si Jesus gipanisyan sa iyang amahan nga Ginoo kay tungod ang Ginoo ang mga kasala walay communion ug ang Ginoo iya gibiyaan iyang anak kay tungod siya ni angkon sa mga sala sa iyang mga katawhan. O pangaduha mga higala ni anak si Jesus nga giuhaw siya napamatuod na nga si Jesus iya na sinati ato kay impierno. Kaya ang impierno mga higala grabe ka pagantos o grabe ka init. Bisag mo hilak pa ka kay dili mutuoy mong luha kay tungod sa kainit adto. O may higala mao ni ang good news na to kay ikaw nga mutuo ni Jesus Christ ni ana siya nga natapos na. O ang kana nagmeaning na mga higala nga si Jesus iya nagibayran ang tanan. He came full and paid tungod nilive siya 33 years diri sa kalibutan, nahimo siya matarong para sa iyang mga katawhan ug iya gibayran
mga sala sa mga katawhan dito sa cross sa Kalbaryo. Mahigala niya na ang Biblia nga kung ikaw motuo ni Jesus, dili ikaw pagahukman, but ikaw magabaton og eternal life. Mahigala kung ikaw di ka mosalig sa imong binuhatan, apan mosalig lang ni Jesus Christ. Yan na si Jesus nga wala siya ni anhi sa mga matarong at sa mga kasala ato sa paghinulsod.